Maayong adlaw kaninyong tanan. How are you? ¿Cómo estás tú? What's up? Kumusta kamo mga igsoon, mga amigo nako, mga kaila o kinsa patong uban, kumusta kamong tanan? Daghang salamat nga kamo gihapon naminaw o sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan. Ang tanan nga pinakamaayong teacher sa kalibutan. Walay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. So mag-ampo kita. Amahana mong langit nun, daghang salamat karon nga kami makatuon gihapon sa imong balaang pulong. Nagapasalamat kami dako nga imong gihatag ang imong bugtong anak. Aron nga kun kinsa kadtong musalig, mutuo kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat usab sa dako nimong gugma, Lord, kay imong gihatag ang imong pinakamahal nga anak. Tudloa kami Ginoo karon. Tudloa kami nga among madiscover kung unsa maning gugma nga imong gihatag kanamo. Kining pinakadako kaayo nga gasa. Aron nga kami mosalig nga kaniya. Ginoo, nagaampo sab ako sa mga tawo karon nga nagkasakit, hinaut pa unta nga imo silang ayuhon. Ginoo, tudloa kami karong adlaw. Imo untang abrihan ang among tagsa ka kasing-kasing. Hinaut pa unta nga ikaw ang magdumala sa among Bible study karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Naamoy amigo, amiga sa atong kinabuhi nga pwedeng ma-share nato. Na ako'y sa teenager pa ako. Aduna ko'y amigo nga believe ako og husto. Maayo siyang mukanta. Guwapo kaayo siya. Daghan siyang mga amiga, amigo. So, og maayong tao siya. So, usahay mo istorya ako sa akong asawa nga, dinhay akong amigo nga believe yun ko, maayong mo kanta. Maayong tingog mukhang Matthew Monroe or murag Elvis Presley. So, believe yun ko niya gusto. Si Juan, ang gasulat sa Bible karon, sa nag-edad siya og sobra sa 90 anyos. Nagsulat siya sa usa ka tawo nga naka-influensya, nakapabag-o sa iyang kinabuhi. Gasulat siya para nga ato nga mahibaw-an kung kinsa to yang amigo nga naka-influensya sa iyang kinabuhi. Miingon siya nga kining tawhana kauban ako sa 3 ka tuig. Gikan siya sa langit, amo siyang nadungog, nakita, amo siyang nakaptan, miingon si San Pedro, o ako ning iistorya kaninyo. So, mao ni si Juan, nagsulat siya sa libro nga may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Gusto giniya nga kita mahibalo, ilabi na sa gugma sa atong Ginoo. So mao na nga ato ning gitun-an. Excited kayo si San Juan, si Juan, John the Beloved sa pagsulat niya mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. So dinhi na kita sa sinulat ni Juan sa kapitulo 1 atong nabaw-an nga miingon si Juan, ang Ginoo nahimong tao, ang Ginoo sa iyang pulong lamang nahimo ang kalibutan, nahimo ang tao. Minsa kining pulong nakita namo, nahimong tao, nakauban namo. Yang giingon mao si ang atong Ginoong Hesukristo. Og misulti usab siya nga sa kapitulo 2 nga kining tao nga Ginoo nga nahimong tao naghatag og milagro nga nagprove gyud nga siya ang Ginoo. Ang tubig nga pinakamaayong bino gikan sa tubig iyang gihimo na, it will take
years nga mahimo og pinakamaayong bino, pila ka tuig sa mahimo iyang gihimo sa walay kipat, sa walay blink uban ay gihimo niya nga pinakamaayong bino. O karon og kining tawhana usab miingon siya, miadto mi didto sa templo. Nakita niya nga giabusahan ang templo. Gihimong negosyo. Kining akong gisulti ninyo, kining tawhana mao si Jesucristo, iyang gilimpyuhan ang templo. Ang mga lamisa iyang gipangtumba. Tungod kay dili niya gusto nga mahugawan ang lugar sa pag-ampo. So, nag-istorya usab siya sa Kapitulo 3 nga dinhay usa ka tawo, sikat nga tawo, religyoso, maayong tao, edukado, influensya kaayo, kay siya abogado, judge, membro sa Sanhedrin, usa ka sikat nga politiko. Miadto ni Jesus sa usa ka gabi. Nangutana unsaon nga unsa nga kita adunay kinabuhi nga walay katapusan. Kay si Nicodemus mituo misalig gid siya nga tungod sa iyang pagkatao, tungod kay natawo siyang Hudiyo nga sigurado na apan napakya siya kay miingon si Jesucristo, unless nga matawo ka pag-usab, ang pagkatao pag-usab gikan sa langit, dili bautismo kundi gikan sa langit, dili ka makaadto sa gingharian sa Ginoo. So kining tawhana may kabalot kita nga ang prinsipyo di ay dili tungod sa atong relihiyon, dili tungod kay maayo tang tao, dili tungod kay religyoso nagampo tag pila ka libo nga ampo, kundi kinahanglan mabag-o tungod sa Espiritu Santo nga gihatag sa Ginoo sa dihang siya mutuktok sa imong kasing-kasing ug imo siyang pasudlon ang mabag-o ka, born again. So nahibulo kita unsay born again. Dili ni usa ka relihiyon ato nang erase sa atong hunauna nga this is not a religion, but it is a relationship, a personal relationship sa atong Ginoong Jesucristo. So karon atong tapuson ang Kapitulo 3. I hope we can finish, pero sa akong paglantaw murag maglisod ta. Pero anyways, magsugod kita sa Kapitulo 3, versikulo 12. Kini siya ang sitwasyon, ang focus mao ang conversation ni Nicodemus o ang atong Ginoong Jesucristo. So versikulo 12, basahon nato. Guys, naanaba mo dinha sa sinulat ni Juan, ang unang libro sa karaan nga tugon, I mean to say sa bag-ong tugon, mao nga sinulat ni Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. So guys, abrihan natong Bible kay mas maayo nga magtuon, dili lang maminaw kundi tan-awon gyud nato, kay dili ko gusto nga tungod sa akong gisulti kundi atong giglantaw nga kini gisulti ni sa atong Ginoong Jesucristo. So gusto gid kita nga maminaw ni Jesus, dili sa ako. So si San Pablo miingon believe siya sa mga Kristohanon sa Berea, kay samtang ga-sermon siya, gatudlo siya, ilag yung giabrihan ng ilang Bible, gilantaw unsa man gisulti ni San Pablo tinuod ba gyud ni o wala ba lang siya ng lingla, ilag yung gilantaw git check up gyud. So gusto po ko nga i-check up ninyo, tan-awon gyud ang Bible kay naaman tay Bible din ha, sundon gyud nato. So versikulo 2, kung dili ka mutuo, miingon ang atong Ginoong Jesucristo, pulong ni Jesus, kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo, hey Nicodemus, may tungod sa mga butang ni ining kalibutan na.
Unsaon mo man pagtuo kung sultihan ko ikaw may tugod sa mga butanga langit nun or espirituhanon. Imagine kining usa ka tawo famous nga teacher sa Israel 2,000 years ago, mingon nga si Jesus, dili ka makatuo sa mga butang nga langit nun sa akong gisulti kanimo. Verse 13, og wala pa'y nakasaka sa langit gawa sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Yung siya, kinahanglan mo tuo ka kay ako gikan sa langit. Walay tao nga nakaadto sa langit og mibalik dinhi. So, ang boting ipasabot, mutuog yung ka sa akong gisulti. Kay, unsa may nadungog na ako sa amahan, maunay akong gisulti. Naiuban, mga tao, kay balo ko nga, dili mo to nga si Jesus Ginoo. Naabay taong gikan sa langit, og miani din Ginoo lang, nga nahimong tao. Verse 14, samtang nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang og tukon ang anak sa tao ato naning gitun-an gikan sa Old Testament nga gikutlo ni Jesus, mianggon siya nga ako kanang anak sa tao nga miduol sa amahan o gihatagan og power, gihatagan og gahom, gihatagan og kingdom nga dili nga mulungtad og lungtad nga dili mamatay. Maunay anak sa tao. So sobra sa 75 ka mga pulong nga miingon si Jesus, ako kanang anak sa tao. So miingon siya utuhon nato verse 14, samta sa nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin sa bronze nga gibutang og tukon ang anak sa tao, kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. So matingala kita sa gisulti. Nahibalo ba mo unsa ning historical background nga giingon ni Jesus? Ingon siya, samtang giisa ni Moses dito sa kamingawan. So, dinha na sa kuan, sa sinulat sa Old Testament. Kini ang istorya para masabtan nato. Gikuha sa Ginoo ang mga sobra sa 4 ka milyon ka mga Israelites, mga Hudiyo, dito sa Ehipto. Gikuha siya para muadto sa promised land nga gipreparar. Mga tao dito na imong slaves. So samtang dito sila sa kamingawan, disyerto, ang kinabuhi dili maayo. Usa ni anak kaadlaw si Moises miadto dito sa bukid, nakipag-istorya sa amahan. Murag nadugay siya. Ang nahitabo ang mga tao dito naglibog sila kung silang himuon. Murag si Moises di na siguro mo balik. So naghimo sila og larawan og ilaning gisimba. Ang Ginoo dili man gusto nga ikaw ako musimba og mga larawan. Nasuko ang Ginoo. Nagpadala siya og bitin sawa nga lala kaayo. Wala ko kay balo, wala gisulti, posible ni unsa may pinaka lala karon nga bitin. Sa Australia na daghang lala, sa Pilipinas na apod. So gipadalhan og bitin nga lala kaayo. Daghang mga taong napaakan sa bitin. Posibleng cobra o naaga ni cobra na ibitin nga mulupad sa imong mata, mabuta ka o paakon dayon kaniya. So daghang mga taong namatay kay gipaak sa bitin tungod sa ilang gihimo. So nagreklamo mga tao, Moises, ingna ang Ginoo unsa imong buhaton ani? Sila nag-repent sa ilang sala nga gihimo. So samtang nag-repent sila, ang Ginoo miingon ni Moises, Moises,
Maguang ka, maghimo ka og kanang bronze nga sawa, ibutang nimo sa kahoy. Kung ingna lang sila nga kung mulantaw sila didto, kadtong napaakan maayo. Ang lala mawala. So ang mga tao milantaw sa bronze nga sawa ug naayo. Ang uban miingon siguro nga binuang na di ko mulantaw. Silang nangamatay. So unsa may gihimo ni Hesus dinhi sa gisulti niya ni Nicodemos. Samtang giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang sa tukon, ingon siya, ang anak sa tao, si Jesus, kinahanglan nga iisa usab. Kinahanglan iisa unsay buot ipasabot, iisa siya didto sa cross sa Kalbaryo. Og miingon siya aron ang tanan nga mutuo kaniya sa iyang gihimo didto sa Kalbaryo, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang lala sa sala kuhaon sa atong Ginoong Hesukristo sa didto siya sa Kalbaryo. Ang sala nato nga mao'y makapatay kanato espirituhanon. Mingon siya, kung kita mosalig makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mingon siya dinhi nay pulong nga importante kaayo nga kadaghanan nato mura og walay dili. Sa versikulo 14 miingon siya, verse 15 ato ning tan-awon kay importante kaayo. Aron ang tanan nga mutuo. So kadaghanan kanato miingon tuo, mutuo nga siya sikat, mutuo kita nga maayo siya, mutuo siyang doctor. Murag dili kayo importante pero kining mutuo, kining word nga mutuo, mga 85 ni nga gisulti ni Juan, mutuo. But ipasabot mutuo, mosalig, mosandig. So dako ning pulong ang mutuo. For example, dinhay maghatag og istorya nga mga usa ka gatos na katuig karon. Dinhay usa ka tawo, ang ngalan niya si John Francois Gravelet, usa ka French. Mulakaw siya sa pisi sa lubid nga nakahoy lang iyang ibalanse. Sikat siya kayo, so aduna po'y usa ka sikat nga falls dinhi sa Canada, Niagara Falls. Nakadumi dito pila nakatuig karon. Dako kay ni. O kini si Francois Gravelet, gitabok niya ni kining falls. Lubid lang, mga 2 inches, iyaning gitabok ning kining falls, wala siya mahulog. Daghang mga 5,000 ka mga tawo milantaw. O paghuman na believe ang mga tao, nagclap sila na, sikat ka gusto, maayo ka. And then nagkuha siya og wheelbarrow. Iya mi tapon siya sa usang ditong dapita sa layo. O paghuman wala madisgrasya. Mibalik usab siya, nag-atras, wala madisgrasya. Paghuman kini mga 5,000 iyang giingnan. Motuo ba mo nga kung naay akong ibutang dinhi nga kaming duha moadto didto sa tapon nga walay madisgrasya. Mingong mga tao, mutuo kami nga walay madisgrasya. Mingon siya, kinahanglan kog voluntaryo. Kinsa may mga voluntaryo nga mosakay dinhi sa wheelbarrow nga kaming duha motapon didto sa lubid lang. Kabulo ka, bisag usa walay mo voluntaryo, wala nagboluntaryo nga mo sakay didto sa wheelbarrow. Mingon sila mutuo mi. Pero ang ilang pagtuo dili tinuod. Kay wala man ubani og action. Tuo lang. Pero ang action, ang desisyon, wala. So ang ilang pagtuo mabaw lang, ang tinuod nga tuo lalum kayo nga imong yung ihatag imong kinabuhi. So mao ni kung makadungog kita og tuo,
Kinahanglan atong mahibaw-an nga kana yung lalum nga pagtuo. Nga dili lang tuo-tuo, kundi musandig ka, musalig. Si Juan mo ingon nga musalig, isalig nimo ang imong kinabuhi. Didto sa Kamingawan, miingon ang Ginoo, musalig ka kung mulantaw ka ni anang biten. Ang pagsalig nato usab kung mulantaw kita sa gihimo ni Jesus dinha sa Kalbaryo. Dool na ang Holy Week, Good Friday. Kinahanglan ato ning tan-awon ato musalig kita sa gihimo sa atong Ginoong Jesucristo 2000 na katuig karon. Okay, mao nay atong gamayng pagtuo kung unsay bot ipasabot ni anang believe, trust sa Ginoo, pagtuo. So, ipadayon nato. Versikulo 16, maunay pinakabantugan nga bisag sa bata pa ako na memorize na namo ni. Kining versikulo 16. So, posible siguro bason o makabisita ko sa BJMP Giholngan, BJMP Valle Hermoso, basing mangutana ko og hey, na-memorize ba ninyo ang John chapter 16 verse chapter 3 verse 16, kapitulo 3 versikulo 16, mauni. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ikaw kako, og tungod ni ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So sa high school ako ang pinakabobo sa klase namo sa English. Wala gigoy na antiguhan sa English, dili tungod kay tungod ang teacher dili maayo, kundi maayo ang teacher namo. Maayong teacher pero ang estudyante ako dili maayo. Pero sa English nay usa nga akong nahinumduman kanang giingon sa English sa grammar kanang giingon superlative. Basig kamo na kabisado ninyo ang word superlative. Ang bot ipasabot sa superlative, pinakataas, pinakamaayo, super. So, kining bersikulo ha, mao na giingon nga superlative. Ang tanang Bible dinhi gi-summarize sa versikulo 16. Ang tanang gitulo sa Bible naa dire sa versikulo 16. So tan-aw na to. Superlative, ang bot ipasabot akong gilantaw dinhi ang pinakataas nga kwalidad, ang labing dako nga kwalidad. So ato ning tan-awon. So akong gibasa dining versikulo 16 ang pinakalabing dakong hinungdan, cause. Labing dakong hinungdan sa gugma. Ikaw gako. Nakita nato ang Ginoo, nakita niya ikaw ako makasasala. So tungod sa atong sala gipakita niya ang pinakadakong gugma. Ang hinungdan, the cause of His love, ikaw gako. Dini usab niya versikulo atong makita ang labing dakong maghigugma, ang Ginoo. Usay makaingon kita, ang labi na akong gigugma si tampulana, misis ko, girlfriend ko, o ang akong manok, o sa ako makaingon, ang tennis na ako. Apan, ang labing dakong naghigugma, ang Ginoo. The greatest lover. Ang labing dakong gasa, gihatag ang bugtong nga anak. Labing dakong gasa. Ang akong apo, kung magtudlo kog tinis sa ubang lugar, kung muuban sila mutabang, akong ihatag ang sweldo nako nila.
Pero dili to ang pinakadakong gasa. Para sila gigugma sila sa iyang grandpa. Apan dinhi ang pinakalabing dakong gasa, gihatag sa amahan ang bugtong anak. Pinadako kay na. Ang labing dakong makadawat sa gugma, bisan mingon, bisan kinsa, basta musalig ka lang og mutuo. Pinakadakong makadawat sa pinakadakong gugma. Labing dakong kaluwasan nga dili malaglag ang tao. Kaluwasan. Si John MacArthur mianhi sa Pilipinas sa Second World War, kita nabihag sa mga Hapon, apan mibalik si John MacArthur, I shall return. Gihatagan kitag kaluwasan, pero bali wala lang to. Ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo mao katong kaluwasan nga kita naluwas sa sala, sa lala sa sala. Ang labing dakong resulta sa gugma, kinabuhing walay katapusan. So mao ni giingon superlative ang pinakadako. So moadto ta kita sa versikulo 17. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. So mao ginay goal nga luwason kita. Apan adunay mga tao nga dili mutuo nga si Jesus lang ang manluluwas. Verse 18. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Tan-aw ning pulong ang tanan. Wala moingon si Juan nga ang tanan nga tao sa kalibutan maluwas. Miingon siya ang tanan nga mutuo, ang tanan nga musalig sa iyang gihimo dinha sa Kalbaryo. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Maayo kaayong promise. Apan katong dili mutuo, so naay word nga apan. Dili mutuo kaniya gisulutan na. Kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. So ang silot gasugod na. Sa diyang imong itakwil, sa diyang imong i-reject ang offer sa Ginoo, ang offer sa atong Ginoong Hesukristo. Ang katulang mga tao nga giakseptar nila ang kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 19, o kini mao ang silot, ang kahayag miani sa kalibutan, ang atong Ginoong Hesukristo, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Dili nila gustong akseptahan ang Ginoong Hesukristo. Kay ang ilang dautan nga binuhatan makita man. So daghang mga tao kay baluko nakasabot ko nga daghang mga tao nga dili gyud mo ana ni Jesus. Kay na-enjoy nilang kinabuhi nga ihatag dinhi sa kalibutan. Verse 20, og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. So kay baluko nga daghang yung dili mutuo, dili moduol sa kahayag, dili moduol ni Jesus, kay dili nila undangon ang enjoyment nila nga gihatag dinhi sa kalibutan. Nga gihatag dinhi sa kalibutan, it can satisfy them. Satisfaction nga temporary lang. Satisfaction nga siguro mga 70, 80 years, malipay ka. Apan dinhi lang sa kalibutan ang kalipay mo. Ang pinakamaayong kalipay, mao itong kalipay nga makauban ang atong Ginoong Hesukristo. Verse 22. Si Jesus ug si Juan nga magbubunyag. Human niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, wala ko kabalog pila ni kaadlaw ha.
human sa conversation niya ni Nicodemus, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila og namunyag siya. Actually, ang namunyag mao ang iyang mga disipulo. Kay sa sunod nga chapter, miingon si Juan nga si Jesus wala namunyag kundi ang iyang mga disipulo. Human niini versikulo 23. Namunyag usab si Juan didto sa Enon nga dili layo sa Salem kay daghang mang tubig didto. Nangadto kaniya ang mga tawo ug sila gipamunyagan niya. So dinhi atong makita nga naipulong nga daghang tubig kay sa ilang tradisyon sa mga Hudiyo, ikaw gyud ituslob ka sa tubig sa pamunyag. Ang gihimo ni Juan ang baptism sa repentance. Paghuman nga ikaw magrepent sa imong sala, maghinulsol, di na pagabunyagan. Maunay gitudlo, maunay gipractice nila. Niadtong higayon na si Juan wala pa mambilanggo, mapreso. Naibaluta nga si Juan gipatay usab, giputlog, liog. May mga tinunan si Juan nga nakipaglalis sa usa ka Hudiyo may tungod sa seremonya sa panglinis. Naibalo kita nga ang mga Hudiyo sa panahon ni Jesus, mahilig silang mga seremonya sa panglinis, panalitag makaadto sila sa tiyangge, hikap sila mga patay o kung unsa pa na moingon sila nga nakasala ka na, so manglinis sila man. Naadaghan silang seremonyas. O verse 26, busa miadto sila kang Juan ug miingon, magtutudlo, na hinumdum ka ba sa tawo nga uban kanimo ngadto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Mahitugod ni sa atong Ginoong Kristo. Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan. So concern ang mga tinunan ni Juan nga ang mga disipulo ni Jesus namunyag na og ang mga tao instead nga mag-follow sa ilaha dito na sa atong Ginoong Kristo. So unsa may reaction ni Juan nga daghan siyang mga followers sumusunod apan miadto naman ni Jesus. Unsa masaktan ba siguro ang iyang ego, ang iyang pride, ang iyang garbo? Sikat ako sa una, apan karon naa na si Jesus. Ang iyang garbo, unsa man siguro buhaton niya, kay ang garbo mao'y makapadaot sa tao. Kitang tanan aduna kitay garbo, apan kinahanglan i-control. And then unsa may himo ni Juan? Si Juan mitubag. Walay tawo nga makahupot og bisan unsa gawas kung ihatag kini sa Dios kaniya. Walay tawo nga makaya makabot kundi gikan gyud sa Ginoo. Mutuo ba mo nga ang tanan nga imuha karon gikan sa Ginoo? Ako mutuo ko nga ang tanan nga naa nako gihatag na sa Ginoo. Wala ko'y mahimo, gihatag lang niya. And then verse 28, kamo mismo mao'y akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Misayas. Apan gipadala ako pag-una kaniya. So miakseptar si Juan nga hey, dili ko ang pinakasikat ani dinhiron. Kana si Jesus, ako lang nagpadayag, ako lang miingon sa mga tao nga hey, ang Misaya miabot na. Ako lang ang mensahero. Ako lang muraog nagdala og sulat, nagdalag information nga ang Misayas na ana. Ako simple lang kong pagkatao, misunod lang ko. So walay problema sa ako nga dili ako nagsikat kundi ang atong Ginoong Kristo na. Kay kini usab sa ato uban siguro nato, ako ug ikaw, kung magsikat ang usa ka tawo gusto nato nga ipaubos siya. So dinhi ato makita ang kinaaya ni Juan nga hey, that's not a problem. Kay siya gyud ang gusto nako
nga ipasikat dinhi sa kalibutan kay siya ang maghatag siyang kinabuhi. Verse 29, naghatag siya og eksplanasyon para maklaro. Pero kining eksplanasyon niya, murag kultura nila sa kasal. So mo para masabtan nato. Bingon si Juan, ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Eksakto ang pamanhunon mao ay tag-iya sa pangasawunon. Normal. Ang higala sa pamanhunon, mura ni siya best man sa kasal. Maghulat kaniya ug malipay siya inikabati niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. So, naghatag siya example sa kasal sa unang panahon. Siya ang best man. Ang best man sa among kasal diri dinapoy akong best man. Pero ang best man sa ilang panahon daghang himuon. Mutabang siya sa preparasyon, magplano sa tanan, o kanang paghuman sa dakong kumbira, mga 7 ka adlaw, usa ka semana, muadto siya sa kwarto sa babae sa pultahan. Walay makasulod, siya ang maggwardya. Ang makasulod lang ang pamanhunon. Para makumplito na ilang pag-asawa, walay makasulod, so ang best man ang magwardya. So miingon nga malipay siya sa tingog nga ang pamanhunon na musulod na. So mo ni giingon, niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. So miingon siya, manalipay na ako nga nahingpit na nga ang Ginoong Hesukristo naa na dinhi. Kinahanglan, versikulo 30, kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod. So dako kay ning principle nga gihatag ni Juan sa iyang pagka mapainubsanon. Sikat unta siya sa una. Ang mga religious leaders sa Jerusalem misunod kaniya, daghang tao misunod kaniya. Apan sa pag-abot ni Hesus, ang mga tao miadto ni Hesus. Sa iyang giakseptar nga ang iyang trabaho nga ipadayag ang atong Ginoong Hesukristo. So gihatagan niya ta og kwalidad, ang mapainubsanon nga kwalidad. So, dini natapos ang versikulo 30. Sa sunod atong tan-awon ang versikulo 31. O unsa may karong mga pila na lang kaadlaw atong iselebrar ang adlaw, ang Semana Santa. Dako kaayo ning celebration sa mga Pilipino nga importante kaayo. Pero kinahanglan masabtan gyud nato ni nganong nagselebrar man kita. Kinsa may atong giselebrar? Ato bang giakseptar? Ato bang giimbita ang atong Ginoong Hesukristo nga mosulod sa atong kasing-kasing nga kita adunay relasyon? Kay kung wala pa nimo imbitahan ang atong Ginoong Hesukristo nga mosulod sa imong kasing-kasing, wala kay reason nga mag-celebrate sa iyang pagkamatay. Kay wala man ka motuo, wala ka mosalig. I hope nga dili kita mosalig sa atong relihiyon, kundi mosalig kita sa atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo nga sa tibuok na atong nga kasing-kasing ato siyang gipasulod. Dako na atong kalipay ang pag-celebrate sa Holy Week tungod kay si Jesus mao'y nagdumala sa atong kasing-kasing. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa pulong nga gisulat ni Juan, sa imong pulong nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot po unta nga this coming Holy Week nga ikaw ang sentro sa among kalipay, sa among selebrasyon. Lord, daghang salamat sa dako kayong gugma nga imong gihatag. Ang pinakadako, pinaka-superlative nga gugma
dinhi sa kalibutan. I hope we will give it the highest priority in our lives. Ginoo, hinaot pa ta, nagaampo usab ako sa mga tawo nga nagkasakit karon. Hinaot pa unta nga imo silang ayuhon sa imong eksakto nga plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hinaot pa unta nga kami musalig gana kanimo kung unsa pay nahitabo sa among kinabuhi. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen.